The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. His Lord said to him, Well done, good and faithful servant. You are faithful over a few things. I will make you ruler over many things. Enter into the joy of your Lord. Matthew 25:21. These things I have spoken to you, that my joy may remain in you, and that your joy may be full. This is my commandment, that you love one another as I have loved you. John 15:11-12. Let all those rejoice who put their trust in you. Let them ever shout for joy, because you defend them. Let those also who love your name be joyful in you. For you, O Lord, will bless the righteous. With favor you will surround him as with a shield. Psalm 5:11-12. A merry heart makes a cheerful countenance, but by sorrow of the heart the spirit is broken. Proverbs 15:13. God has not given us a spirit of fear, but of power and of love and of a sound mind. 2 Timothy 1:7. The kingdom of God is not eating and drinking, but righteousness and peace and joy in the Holy Spirit. For he who serves Christ in these things is acceptable to God and approved by men. Romans 14:17-18. Nevertheless, do not rejoice in this, that the spirits are subject to you, but rather rejoice because your names are written in heaven. In that hour Jesus rejoiced in the Spirit and said, I thank you, Father, Lord of heaven and earth, that you have hidden these things from the wise and prudent, and revealed them to babes. Even so, Father, for so it seemed good in your sight. Luke 10:20-21. A merry heart does good like medicine, but a broken spirit dries the bones. Proverbs 17:22. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa itong kaugalingon. Atong susihon kung ana pa ba kita'y mga sala nga na sa atong kalag, kay kini mahimo lamang babag, a barrier sa atong paghimuon nga pagtuon sa pulong sa Dios. Kaya ang Espiritu Santo dili makatudlo ka nato sa iyang kamatuoran kung ana kita'y mga sala. Busa ang mando sa Dios mao nga ato kanang hinganlan, ato kanang isugid, atong angkunon nga atong nabuhat. 1 John 1:9 nagaingon, If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Og kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan diha kanimo, giagda ka, gidapit ka sa paggamit sa imong kabubuton, free will, sa paghimo sa labing mainungdanong desisyon nga imong mabuhat sa tibok mong kinabuhi. The decision to believe on the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Busa sa hilom,
ang gandam tas tong kaugalingon o aron kita prepared nining atong pagabuhaton nining adlaw pagtuon siyang pulong magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo. Unas tanan sa imong pagdala kanamo ning dapita sa makaunsa pa aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Grasya kini nga imo kaming gipabuhi hangtod ni higayuna. Gumikan sa imong tuyo nga wala pa mahuman. Ang imong tuyo sa among kinabuhi nagalihok pa busa kay nagaginhawa pa man kami kini nagtimailhan nga buot ka pa nga kami magapadayon sa kinabuhi aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong hangtod nga makabuot namo ang among tumo nga mao ang espirituhan ng paghamtong nga diin amo na ikaw nga mahimaya. Although ikaw man ang may maghimaya sa imong kaugalingon apan sa dihang makakabuot na kami sa among spiritual maturity, then ikaw mahimaya og imong mahimaya ang imong kaugalingon. Busa nini nga daw Dios tultuli kami og pasabta pa kaming dugang sa imong kamaturan pinagi sa pagtudlo ka namo sa balang Espiritu Santo. Wala kami mahimo sa mong kaugalingon kung wala ikaw. Busa, salamat nini nga mong Bible study through the YouTube o busa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Ubani kami nining among pagpadayon sa pagtuon sa mong pulong. King tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Padayon kita sa atong gibiyaan nga hilisgutan nga giuluhan sa doktrina kini, of course, the Word of God. Ato kining giuluhan o how to be a winner in this life and in the next. Unsaon nato pagkahimong mananaog ni ining kinabuhi o didto sa sunod nga kinabuhi. So padayon kita sa mga punto sa doktrina, the point of doctrines that we are taking up. Padayon, this is what we call spiritual momentum, pagbuylo sa atong kinabuhing espirituhanon. Okay? So kung nandam ka, let us start na. Unas tanan akong isingit ni mong bahin ini. Mara ba yun ni sagad nga ginahuna ba sa mga katawhan nga ang atong pag-anam-anam nato sa pagkatiguang. Of course kita tanan man mag-anam-anam pagkatiguang bago pa kitang nisod nining bagong tuig o mao na sa sigig lakaw ang panahon nagkaduol kita sa atong lubnganan ang labing tinuod. Gusto? Kawa man ta mag-atras, nag-abanti man kita. So, mo niya akong akong tandugon gamay may tungod niini. Daghang mga tao karon nga nagasuway nga ilang luya ba, mapaingnon ta ilang ibalik kung mahimo pa. Ibalik ang ilang ingnon ta aging process. Ang ilang hinayon, ilang silbing, murang ilang boot nila nga i-rewind na okay. Now, na may mga igsuon nato nga tingali with wrinkles nya nanay nangunot na nya buot nilang mga facelifts. While others na ay mga injection aron sa kanang tangtang sa mga nabay mga facial lines ba, these unwanted facial lines. Now luyo ni ining kanang uso, okay, yung talaga mao na ni uso karon current trend, mao kanang ilang paguna-una nga ang aging face
dili lagi kanang dili madawat ba ino na to, dili maayo sa pananaw sa tao. Now, but not everybody feels that way, of course. Now may di usa ka tiguang nga babae, elderly woman, nga gi-interview kini sa telebisyon, gipangutana siya. Gusto ba ka sa imong naong? Gipangutana na siya. Do you like your face? Unsa may ang tubag? Well, with conviction, mitubag siya. Of course, I love my face. Mao kini ang naong nga gihatag sa Dios kanako. So ako ni dawaton sa tumang kalipay. Now, diya sa Salmo 139, si David, iyang gi-express ang iyang pagbarog nga ang iyang tibuok nga pagkatao niya gipahiluna na sa Dios ug busa angay kanang dawaton kana kay hinatag na sa Dios. Gani siya nagaampo, I will praise you, Lord, for I am fearful and wonderfully made. Nanas bersikulo 14. Nagtuo sab siya nga God, ang Diyos, nagapahilo na fashion sa tanan niyang mga adlaw sa kinabuhi. Bersikulo 16 na. Now, instead of fighting a losing battle against our waning youthful appearance, kaya di man lagi na kalikayan, magkaana magyut ang katiguang, magkaana kanang mangunot. Now, instead of magsige tagunahuna niya na atong anaw, atong kanang atong appearance, countenance, we should concentrate on cultivating inner qualities nga mo lahutay hangtod sa hangtod. Now, unsa may usa niining key attribute? Mao kanang lifelong faith. Ang imong pagtuo diha sa Dios nga mao'y nagapasalig sa iyang mga katawhan nga nagaingon gani siya sa Isaiah 46:4 sa gisulti sa Dios. Even to your old age and even to gray hairs I will carry you. Kunya si Myron Taylor nagingon din ang ako i-quote ni, time may wrinkle the skin, but worry, doubt, hate, and the loss of ideals, mga mithi, mao ni makapakunot sa kalag. Now, as we gracefully accept sa pagdagan sa mga katuigan, it is God who will smooth out kining mga kunot sa atong kalag. So, mo na nga kung ako ni isumpay diyan na when you let God's love fill your heart, ay mong tugutan ang Diyos nga ang iyang gugma mo lukop gyud diha sa imong kalag, mo gawas ba sa imong naong, it will show on your face. Mabitan ang nindot kayong panultihon nagaingon, to be youthful, be useful. This is said by an unknown author. So, to be youthful kuno aron ikaw magmabatanon, paggamit sa mong kaugalingon, be useful alang sa unsa kanang gingharian sa Dios, gingharian sa langit. So kung balik ko ng saying, to be youthful, be useful. It makes sense, di ba? So okay, padayon ta sa atong gibiyaan kagahapon, naghiskot mangitatag bahin punto magkinighapon sa doktrina, bahin sa kining atong method ning atong paagis pagtuon sa pulong sa Dios, nagabalik-balik, repetition. Unsa man gyud hinungdan ning
ato mang balik-balikon. Of course, ako na kanamanggi patinawan nga kini aron masilsil gyud. Kaya di man masilsil ang usa ka kanang pagtulunan kung di nimo na balik-balikon. You see. Now, the reason for repetition, paminaw, is for the rate of learning to exceed the rate of forgetting. Prinsipyo man ang atong gi kanang explain nimo. Diba? The rate of learning must exceed the rate of forgetting. Mo na, balik-balik ni atong pag-gihisgutan din isubli na to, anron gyud mo sa tuhop sa atong galamhan kini atong ipangtunan. So, sinilsilay lagi. Silsil. Inculcation. Consistent post-salvation epistemological rehabilitation. Hinumdumi ni. Atong giingon nimo nga dili kita makagamit sa usa ka butang nga wa nato makatuni. We cannot apply what we have not learned. Ang mga magtutuo nga way doktrina, way pulong sa Dios diya sa ilang kalag, only go to emotions. Maura yun. When they have nothing in their soul. Kung kabhang ka na imong kalag, kabhang ba nga way soul, then, sa may mong gamiton? Wala. Magsigil lang kagamit sa imong emosyon. Emotion cannot think. Yan ang dumina. Way huna-huna ang atong pagbati, oy. Dili makanahuna. Way huna-huna. It cannot think. So, mao lagi na nga kanang luoy kayo palandungon. Trahedya yun eh. It is tragic nga a big majority of believers, mga magtotoo, ini nga itong panahon karon, wa gyoy alamag sa pulong sa Dios. No knowledge. They are ignorant of Bible doctrine. Nga naman, unsa may hinungdan, tungod kay negatibo sila. Wa sila'y kanang gana, wa sila'y gugma, wa sila'y kainit, wa'y pagpanumbaling sa pagtuon sa pulong sa Dios. Mo na nga ignorante sila. Wa sila'y alamag. Okay? Now, unsa maning perspicacity antong gihisgutan po ni gahapon. What do we mean by perspicacity? Kini nagpasabot. Having keen, kanang maalinggaton ka, makadali ra ka makaalinggat, magtutok yung ka, punting yung ka, having keen mental perception and understanding. Ang laing nga ni discernment, nga ikaw maka-discern right away. So, unsa man ang process ni you know? What is the process nga imong makabot kining perspicacity and being keen mental perception and understanding? Unsa man? Well, study and learn. Mao nay naguna. Tun-i, katuni, kaduha. Understand what is learned. Sabda ka ng imong nakatunan. Ikatulo. Gamita na. Ikaupat. Remember it all the time. Hinumdumi gina sa kanunay. Every time or kanang all the time. Dili ka every time. All the time. Hinumdumi gina. Now, of course, naibaw naman ta nga, we cannot apply what we cannot remember. So, mo na nga, aron mahinumduman, o dili man gina kay mao na ituyo sa kanang inculcation. Dili na mo ituyo gyud nga atong gibalik-balik aron masilsil, dili. Unsa man ang tuyo gyud nga kining gibalik-balik na to, aron di na unsa, dili kay aron dili na maglimta kundi unsa kanang silsil na gyud. So, nakasabot ka ba sa akong gi-explicar?
So that is why repetition never bothers a believer's spiritual momentum. Okay? Kanang repetition bothers a believer's spiritual momentum. It increases. It increases his opportunity sa iyang spiritual momentum. Kay, di ba ito nagisgutan ang duha ka paagi sa pagpanabot? The two kinds of perception in the church age. The easy way and the hard way. Ang easy way, Bible doctrine learned from the pastor teacher's teaching. Imong kanang sabot, imong gikatunan, imong gituuhan, imong gigamit. Mao na easy way. Apan ang hard way, ang lisod nga pagi, pinagi sa imong kanang pagdawat na mga pagpanton gikan sa Dios tungod kay negatibo ka man. You see? Kung negatibo ka, na may mga negative consequences. Wa kay kamatuoran, nagkaguliyang lang ng imong pangunahuna, bahin sa kinabuhi, you see? Wa mahitulong sa plano sa Dios. Mao na the hard way. So, learning the easy way, mo ni spiritual momentum kini nga itong gibuhat adlaw-adlaw. This is learning the easy way. Sayon kayo, hanoy kayo. Ang atong paggamit sa napulo ka paagi sa pagsulbad sa mga suliran, 10 problem solving devices. Ang Operation Z, gate number 4 ka na sa Operational Divine Sphere. Ang impersonal love for objectivity. Ang enforce and genuine humility. Ang enforce, imong gi-anad, imong kanang pantun, imong kaugalingon, imong kanang pugos, imong kaugalingon, enforce ba? Nga hangtod nga kana, muugmad kana, it will develop into a genuine humility. Matuod, tinuod na gyud ang imong pagkamapaumsanon. Kay imong gianad, imong kaugalingon mo, lingkod ka sa piyo nga diin ang pastor nagatudlo kanimo sa pulo sa Dios sa kamatuoran. So that is enforcing yourself. Ug mo develop ka na ngadto sa genuine humility. Ug mao na nang imong maangkon kanang bertud nga pagkamapaumsanon. So that's learning the easy way. Apan ang learning the hard way, by learning how to go back to the easy way. Nga imo untang makatunan unsaon nimo pagbalik ngadto sa pagsunod sa sayon nga paagi. Now, the hard way means nga sa diha nga magtutuo, mag-atubang siya o disiplina gikan sa pagpantun gikan sa Dios, wa gyud siya katakos to face any suffering. Wala. Dali ra gyud siyang mo unsa hagba kun naanay mga suliran nga moabot siyang kinabuhi. Mabita na nga ang usa ka magtutuo nga way doktrina, way pulong sa Dios sa diha nga moatubang siya bisag ginagmay ra ganing mga suliran sa kinabuhi mo, dayon siya basol sa Dios. Ngano man ning gitugutan man ni sa Dios nga mahitabo sa akong kinabuhi, ha? Why did God let this happen to me? Natiyaw mo na. Dako nang papasipala sa Dios, oy. Ano man taong imo mang basulon ang Dios, mo mang labot ang Dios yan ang imong kahimtang, imo man ang tinuyuan, kasabot ka. Tinuyuan mas imong buot na saan taman. Mo bitaw nang we have total freedom, but with that freedom goes responsibility. I hope wala na nimo makalimti. You see? Tanan na itong himuong desisyon na agyoy. Resulta niya na. There is a corresponding consequence. Kaya kita may manubag. We are the only ones
responsible, accountable, answerable sa tanan natong pagahimoong desisyon. Kasabot ka. So, he has to go back to the easy way. Huwag yung kailangan kapaingnan. Kung ikaw naggamit lang ka sa hard way, tungod kay gipanton ka na sa Dios, nga mubalik unta ka, mo nang paagi nga kanang paantos ka kay kana pagpanton na sa Dios, pagpahinumdom nimo nga ikaw unta makaamgo nga way laing paagi kun dili mo balik ka dito sa sayon nga paagi, the easy way, which is spirituality inside sa operational divine sphere. Go back to your spiritual momentum. Kasabot ka ba niya na? Mao man ay pagi sa Dios na mao ra na imo na ng kabubuton o sunod ka ba niya na o di? You see? Now, you see, the only purpose of divine discipline is to make the carnal believer realize na makaamgo siya aron siya mo balik ngadto lagi sa iyang espirituhanong pagkinabuhi nga he is supposed to live. Kita ang mga magtotoo, gitudluan ta sa iyong pulong sa Dios nga atong tutukan kanang easy way. You see? Diha pitay prinsipyo bahin ini. Unsa man. Learn the easy way, not the hard way. Og mao na nga di man niya ayaw gini kalimti nga bugtong tuyo sa pagpanton kanimo gikan sa Dios, mao nga kay na karnal man lagi ka nga unta makaamgo ka nga way laing paagi nga imong agian sundon kun dili mao lang ang unsa sayon nga paagi nga iya sa Dios. Now, ayaw kalimtin ng doktrina sa gitawag og volitional responsibility. Now, the purpose of punitive suffering is to have you recover from your being carnal ngadto sa imong pagka-spiritual. Suffering is blessing. No. Correction. Suffering for blessing is motivation to move on the believer's spiritual momentum. Mao na pag-antos ang panalangin. Now, na may uban nga og disiplinahon na sila sa Dios, mo lagi na mudayon og basol sa Dios, mga daghan na sila mga ipang basol ba sa Dios. Nawara ba lagi labot ang Dios, iyaha man ang tinuyuan. So mao na diha sa Job chapter 5 verses 17 to 18 ano sa kisulti, behold how happy is the man who is disciplined. Na kung malipayon ka na unta, salamat ka, nagdisiplina ka, aron ka makaamo. Pareho ko na sa mga human fathers na to, tawhanon paamuguhon mga taong nakasalata, nakasupil ta sa atong ginikanan, gusto nila nga mo angkon ta sa atong nabuhatog, makaamgo unta ta. Now, we believers, when we have suffering, must thank God tungod kay kini alang sa atong kaayuhan. Kaayuhan raman nato ba? So this is a point of doctrine nga kinahanglan nga imong hinumduman gini. Kaya ang law of volitional responsibility nagsugod diin ni magsugod dito sa Harden sa Eden. Sa dihang nalaglag ang atong unang ginikanan na si Adan ug si Iba. Dito magsugod kining law of volitional responsibility. Now, timan na nato nga sa diha nga kita atuan sa
dapit nga may gahom ni Satanas, katong itawag na tog CD, Cosmic Dinosphere 1. Okay? Kung tuwa ta sa CDs, lang to, duha man ko ni, when we commit the sin, tuwa ta sa CD. Then, kay tuwa man divorce from reality. Ang usa ka magtutuo nga tawag na nato reversionista. Reversionista, reverse man ko ng pulong diha nga yung balik o yung atras, reverse. A reversionistic believer nga way alamag sa pulong sa Dios, way alamag, he is psychotic o neurotic, kiniraba sila gamiton po ni sa pagsuway sa mga espirituhanong mga magtutuo nga anaan na sa ilang espirituhanong pagkahingkod, spiritual adulthood, sa ilang momentum testing. Okay? Pag-aswayan o gamiton lagi ning mga reversionistic nga mga magtutuo. Kaya ang usa ka magtutuo nga kanang advance, nag-abante sa iyang spiritual growth, sensitive niya, dali ra siya makalinggat kung siya out of line ba or not. Makalinggat na yon siya. Tungod kinaman lagi siya. Mo bitaw nga, he is already doctrinally smart. Smart in any aspect in life. Tungod sa pulong sa Diyos, nga nahimo nang bahin siyang kalag. Tinuod na yun sa iyang kinabuhi. So, akong balikon, a believer who is spiritually growing, nagtubo, advancing, is sensitive to know if he is already out of line or not. So, we ought to know how God operates His essence. Now, I hope wala yun na nimo kalimti ang napulo ka nag-una ng mga kinaiya sa Dios. Ato ragon ni reviewhon kay aron di yun nimo na makalimtan. Number 1, usas kinaiya sa Dios. Sovereignty. Ay ang pagkamakagagahom sa tanan. Sunod, righteousness, ang iyang pagkamatarong, hingpit ng pagkamatarong. Ikatulo, ang iyang hingpit ng hustisya, justice. Ikaupat, ang iyang, puro ni hingpit all perfect attributes. Ang iyang hingpit nga gugma. Gugma. Of course, ang Diyos gugma. Ikalima, ang iyang hingpit nga kinabuhing walay katapusan, eternal life. Ikaunom, ang Diyos labawng makagahom sa tanan. Okay? He is omnipotent. Labawng makagahom sa tanan. Ikapito, ang Diyos hingpit nga nasayod sa tanan. Tanan gyud. Wa gyoy butang nga wa may bawi sa Dios. Ikawalo, ang Dios hingpit nga ana sa tanang dapit, tanang suok sa kalibutan, sa universo. Naibaw ang Dios. Omniscience. Okay? O ang sunod, ang iyang pagkaana sa tanang dapit. O yun, naglibog na ka. Ang una, ang iyang pagkalabong magagahom, omnipotent. Ikaw, pito, ang iyang hingpit nga pagka-sayod sa tanan, hibaw sa tanan. Ang ikawalo, ang iyang pagkaana sa tanang dapit, omnipresent. Why suok? Yung kalibutan o sa tibok universo nga wa diha siya, not good siya. Okay? He is the same yesterday, today, and forever. Ang ikasiyam, ang hingpit nga dili na mausab. Matud pa sa Diyos sa iyang pulong, I am God
I change not. Immutability kana. Ug ang ika na po siya ang kamaturan. Hingpit nga kamaturan. Mao na ang mga kinaiyang nagunang mga kinaiya sa atong Dios. Okay? So mao na nga ako kang gipainumduman ini kay mayroong danon kayo kini. Na ikaw na hidugtong na sa Dios pinagi siyang pagtuo kang Jesucristo o gikinahanglan nga imong masayran kinsa ug unsa ang Dios. So we ought to know how God operates His essence. God always watches His children. Ug iya yung siguruhon, seeing to it that they live their spiritual life. Nagakinabuhi sila sa espiritualong kinabuhi nga giandam sa Dios kanila. Continuing to renovate their minds. Pag-usab sila mga pangunahuna. Ilisa ng mga tawhanong pangunahuna o mga Diyos noon na mga pangunahuna. Taking in the post-salvation epistemological rehabilitation na ipatuyok-tuyok na it should circulate sa panimuot. See? Patuyok-tuyok ko na sa panimuot. Circulate in the stream of consciousness. So, kung bahin ini, we must make rebound ang recovery technique sa 1 John 1:9. Himuon yun din natong second nature na kanato as a means to hold on to God's spiritual power. Mo kani ang pagi nga atong gunitan yun kanunay nga ligon pagunit nato sa gahom sa Dios. 2 Timothy 2:26 and they may come to their senses and escape from the snare of the devil. Sa diha nga kita makasinati og mga pagsuway, mga kalisdanan, mga kanang piit kanato pressures, we are not to focus to them. Dili. Ang Diyos na kayo ay tutok nila. Tutuki noon ang mga kahimanan, spiritual assets nga akong gihatag diha nimo pinagi sa grasya. Na mao na ang kabubuto na sa Dios. Ayaw tutok niya ng mga pagsuway, mga kalisdanan. Ayaw. Tutuki ang mga kaayuhan, mga kahimanan, mga spiritual assets, divine assets. Kay mo na makahatag kanimo kalig-on. Tinuod nga ang mga kalisdanan, mga pag-antos, mga kasakitan o mga pagsuway, they do bring pain. Tinuod. Sakitan mga kita. But once we recognize and realize they are divine discipline, unsa man. Kay tungod kay nahigawas ta sa iyang plano din. Kamit dayon sa 1 John 1:9 rebound technique. Mora man na ipaagi. Mao ni paagi sa Dios. Hingpit ra ba ang tanang paagi sa Dios? Ha? Di man eh. Na ni mo tuo ka ba niya na o di? You see? Now, kung nahigawas ka sa operational divine sphere, you have no armor. Wa kay hinagiban, wa kay taming, wa kay panalipod to fight against temptations. So, pagdisiplinahon ka. God never gives dili siya muhatag ka natog labaw nga mga pagsuway beyond what we can bear. Dili. Kutob ra sa imong nahibawan. Now, kita mga magtutuo have to face every kind of suffering. And it is we, kita, who can determine if they are discipline or blessing. Kita ra may makaalinggat o makatino. I don't know, sakto ba na Bisaya. Matino, yun mo, disiplina ba o panalangin ba ng imong giantos karon
Now, mangutan na tas itong kaugalingon. Kumusta naman ang espirituanong kinabuhi? Or what is the status of my spiritual life? Manay sige na itong pangutan na itong kaugalingon. Are we progressing or retrogressing in our spiritual life? So, di man gyud ni ayaw na gyud ni kalimti nga dunay tulo ka arrogant skills nga mo nimo unsa hasol ka nato nga kung kita mabiktima niini na mo na gingon og tuwa ka sa pikas dili iha sa Dios kumo nang ang nag-una ning three arrogant skills, self-justification. Ang imong pagpangatarungan sa imong kaugalingon, nga mao kini mo kadto, imong imatarong ba imong kaugalingon, self-justification. Ikaduha, self-deception, ang imong paglinglas sa imong kaugalingon. Ikatulo, self-absorption. Absorb yun imong kaugalingon, ikaw rin yun imong gitanaw. Wala ka magtanaw sa uban. Ikaw, me, I, myself. Okay? So, muna, 3 arrogant skills na. So, well, bahin sa mga disiplina na, pagpanton na sa Diyos, okay? Pantunon magyud ang iyang mga anak. Iyang pantunon iyang mga anak kon nahigawas, nahidakinas inunta. Ang butog sakto barang Bisaya. Narika dakin sa imong espirituanong kinabuhi kay to naman kaspikas kampo yang Satanas na gahom niya dito sa cosmic dinosphere. Ang imong puloy-anan nga sakto mao man ang operational divine dinosphere. Naibaw ka naman. Og mao na nga kung tuwa kaspikas kampong Satanas kay tuwa naman ka sa duha ka CD 1, CD 2, then moagi ka nining tulo ka mga kategorya sa Diyos nun nga pagpanton. Ang una nini warning, pasidanan ka o sa may binsayag warning, o sakto man na ipahimang nuan, warning discipline nya wa magyup ka manumbaling, wa gyud mo tagda ang pag kanang tuktok na sa Dios diyan mo yun ang Dios ka anak balik sa imong puluyanan o man imo tagda. So human sa warning discipline adto na sa intensive mo hagbong na sa pagka-intensive mas grabe na unya wa gyapon kapag panumbaling dahil lang gyapon ya tagdon then anto na musangko na si katulo nga maximum na. Unsa may maximum discipline? Mao nagihanlan og sin unto death. Wa na kay kapuslanan, wa na ka manumbaling, wa na kay pagtagad tanan, isi padayon naman lang kaglunang sa kasalanan. Padayon naman ka sa pagka reversionista, then kuhaon ka na lang sa Dios. Bisag di pa panahon unta nimo. You see? Na mo na, is not the right time paunta apan wa may mahimo ang Diyos kay naglihok lang siya sa iyang kinaiya, his attribute. So, kuhaon na lang ka, wa na magkay kapuslanan lagi. You see, God's purpose for our life is for us to execute, fulfill sa protocol nga plano sa Dios sa atong kinabuhi. Mao na ang tuyo sa Dios sa atong kinabuhi. Now, ang mga kanang mga magtutuo nga gitawag og obnoxious, neurotic, psychotic, mao kini silang mga matang sa mga magtutuo nga gitawag po ni sa English og lethargic, recalcitrant. Ang bot pasabot yun wa kay gana, wa kay gugma, wa kay kainit. Okay?
So dayon kag baliban nga wa ko'y panahon na busy ko kayo. So mo na, they are lethargic, recalcitrant to the study of God's Word. So kini sila mo they are divorced from reality. Kining maong mga magtutuo, if they don't flip the switch from sa ilang pagka-negatibo ngadto sa pagka-positibo sa pulong sa Dios, they are going to be used by God in testing. Pagsulay niya itong nagatubo, nagaabante o mga hamtong nga mga magtutuo. They're going to be used. Maunay gamiton. While a believer persists to be carnal, magpadayon siya sa paglunang sa kasalanan, carnal na siya, out of the divine sphere. He is always provided by God, the divine provision. Ang Diyos nagkasangkap gihapon kaniya sa kanang recovery technique sa rebound. You see, wag yung kaipsutan. Tanan magyugihatag sa Diyos ng mga pagi. Now, ang tendency rabagyod sa mga carnal believers, paminaw, ang tendency, kalagmitan ba? Kini mga carnal nga mga magtutuo nga, nagpadayon na lang yun sila sa pagka-carnal, paglunang sa kasalanan, kini sila malagmit nga mutuo na lang Diyos mga bakak. You will tend to believe in lies. Nga naman. Tungod kay negatibo, malagi sila sa pagtuon sa kamaturan. So, mutuon na lang sila sa mga bakak. So, may mga bakak, diin mo nagikan. Gikan sa relihiyon. Gikan sa mga bad influences. You see? Gikan sa mga daotang, mga tinubdan. Labi na rong panahon na, grabe na kayo. Ang paglihok ni ining mga kadautan, pinagi sa social media. You see? Garbage, God. So, wa na'y kalabutan sa umaabot nga eternidad, umabot nga kinabuhi sa kanang eternidad. Wala. It has no kanang relevance. Kaya ang mga katauhan karong panahon na, majority, mga katauhan, wrong priorities, sayop ng mga pasiuna. Kadaghanan nini, poros ng mga kanang kahilayan, mga kanang hudyaka, kanang kalipayon, unsa pa. Allah, lunang yun ha. O amang yun ang Diyos magabiya nila. Itanaw pag yun sila sa Diyos. Kaya mga magtotoo God, mga anak God sa Diyos. Wag yun sila magtagad. Padayon yun sila. Panay kinutuban ang justisya sa Diyos raba. Mauna. So, carnal believers will tend to believe in lies because they are negative, recalcitrant, lethargic, no love, no kanang interest to study the truth. So they will believe in lies. Sunod sila sa father of lies. Kinsa may father of lies? Si Satanas. You see? Kita mga magtutuo should know where our stand in life. Kinahanglan may sayod ta, may baw, tag-unsay atong baruganan sa kinabuhi. Right? Unsa may atong baruganan? What is our stand? Tubag. Bible doctrine. Pulong sa Dios. Unsa may gisulti diha sa 2 Timoteo 2:26. And that they may come to their senses and escape the snare of the devil, having been taken captive by him to do his will. Now, kining coming to their senses, unsabot pasabot, returning to the function of rebound. Magamit niining
kanang pagsugid sa atong mga sala. Ang usa ka magtotoo nga wa makaabot ning senses, has not come to his senses, is already ruled by his old sin nature. Basta ang nagadumala sa iyang kinabuhi, ang kinayang magasasala ra. He is under Satan's wiles, mga tinunto, mga kalaking Satanas. Ini nga itong giatubang maggubat na espirituhan. So, mao ang tendency ra pag nila, they are demon influence. Mao pag yun. Dugang pag yun na. They are influenced by the demon for kini mga magtotoo ha. Mao sa langit. Luwas God. Sa may barugan na nato nini. Once saved, always saved. Parehan ko ni mong anak kasi mong ginikanan. Di na mawa ka ng imong apelido. Ikaw, gikan nila. Anak mga nila hangtod. Bisag magsupil kapag unsay imong matang sa pagkinabuhi. Anak ka mga yun. Mo na ang prinsipyo nga itong ibarugan nga. Unsa? That's covered by the doctrine of eternal security. You're secured. At the moment you believe in Christ, you are eternally secured. Once saved, always saved. Dahil na mga pundok na di mo tuon yan na, wali ilan ang kabubuton. Okay? O at magpugos nila, kaya naman sila kabubuton. God respects their volition. But, di man nga kining atong ipanghisgutan iya ni sa Dios. O ato ning kanang ipadayon sa paghisgot. Okay? So, timan niya, ang mga negatibo kaning mga magtotoo wa magpuyo sa operational divine dynasty, the tendency is sila maunsa mutuos mga bakak, ma-influensya sa demonyo, all of this. Dili sila ma-possess. Kaya only unbelievers will be possessed. They are only demon influenced. Ato ni ipadayon ugma. Daghan patag paghisgutan. Magampo ta. Amahan na mo nga Diyos. Nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Dili kami takos ninyo Diyos. Ini imong mga kasangkapan nga imong gihatag kanamo nga grasya ra kining tanan o Diyos. We do not deserve, we do not earn, we do not work for it. Salamat o Diyos sa imong pagtultol, pag lamdag ka na mo sa imong mga kamaturan. Salamat. Nining among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Gamita kini o Diyos. Uban niya kami sa pagbubuwang, ilikay kami sa mga kabilinggan, dala kami pagbalik ugma, ni napita, aron kami makapadayon kanunay sa among spiritual momentum. Kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.